Tapos hindi kay kagbuhok, Bret, no? Brownout day ron. Muna siyang blindfoldan karon. Mao ni siyang blindfoldan kay agsakpan man gud gabi brownout pod wa milinga. Ako lang ipadulag doctor driving minras brownout kung kinsay mapildi nila mo blindfoldan. So, kasi napildi. Ano siya man napildi. Mura kag katong mga rapper ba? Ay, yo! Oh, sa Dre Jay sabutan sa namo kung saan na mo imong pag blindfold. Ba? Wala dito. Wala o dia pagpungko dia sa log. Hilom dia, shut up. Bas agayo imong lips, bas agayo laway din. Kissy siya ha. Okay, mo ni blindfold sa imo ha. Lingkod Dre, lingkod. Ala, sakit ang mata. Agay. Anara. Pila ni akong gikuan sa akong kamot. 5. Ah, sakto. Jay, naka-blindfold man ka. Ianay mong kamot. Katubangan, mura kag naidawato namo ba? Nami ibutang din imo nang tag-anon ha. Tangan. Yo, ano? Taway! So hi guys, so yo guys, what's up? So namin diri laka Bret, manglaka mi karon. I'm with Bretman Rock and James Charles ng Dipolog and DJ Khaled. Yo guys, what's up? Namin karon sa Boulevard. Nindot kay view dito ba? Oh, majestic. Hello. Pa. si James Charles ng Dipolog. Si Bretman Rock. Bretman Rock! Ako ang pangalan. Pass all the competition, man. Here it is. Next. I'm Kani DJ siya? Khaled. DJ Khaled! Ako ba nga, nasakyan ng bitaw din. Kitawag pa kay ni Ram. At siya nga, Sir! Sir! Pagkuha ni Ram, ay di day, sorry! Hoy, nagako fair share na naulaw. Kami McDo na ngaon ni. Abi na ako ang gagaw may gadala sa kway tray. Kay mura mo magako gagaw. Hayes, kay tabang ni anak ko. Gusto ko lang tawa no. Ano ko ko? Ayun ko akong kuya, bitaw nga. Tala na iya, kung diyan na ang liugo. Pong! Tala na iya, paglingi nga. Ay, di ay. Yak! Mas worse na ginawa. Ay, sorry. Gan pa kay ko din. Tala na iya. Tala na, uli na ta. So guys, we're gonna sing me, Walt, Bret, and DJ Khaled. Total, 1 to already go. It's gonna be one less lonely girl. So I say a little prayer. Hope my dreams would take. Oh! Okay ra. Guys, namin aning tumoy sa Boulevard. Hoy, before bitaw nako, before pa ninabot napadadad to ba? Napay something gadto. Tara yung mga ligo. Loko ba sig mo tagak dito ba? Kay mag-away na pud ning duha. Ay. Bret, tagaan tag 50 Bret, amba ka diha. Isura. Kami gatambay-tambay lang mi karon dire. Si Walt take over mataga ka. Dili lagi. Hello guys. DJ Khaled. Mars si DJ Khaled. DJ Khaled imitation. Imitation. Kali si Dexter, the master. Master Xdexter X. Ako is ambot sa James Charles ng Dipolog. No, I'm not James. I want to be me. Anyways, guys, kami sa Boulevard. We're happy. Happy kay Mikay. Wala lang, hangout lang dayon. Party mo niya among ikuan ang mga. Yes, kina-overwhelm kasi silang video nga gi-post nga na daghan kayong shares nga. Feel kay nilang famous na kay sila. Ito sa mga matan-aw at lang mo sa Xdexter nga page. Oh, bro, Xdexter. Sige, panganta na mo. I-fire to ni, why sweldo? Mga Jay sweldo this month. Saan tayo nagaki? DJ Khaled. Yeah. Bretman Rock. Hoy. Bretman Rock. Hello sisters. Hello sisters. Oh, di ba? Mimi. So galalis may kung kinsay dako kamot namong duha. So among i-testing. Birthday. Dut king lighting, maklaro jud mong kagwapo. Naging gwapo yun eh, oh. Bret kabalo ka Bret nga. Ga-vlog ko at the moment. So guys, what's up? So nabalik namin dire laka Bret Bonnie. Ako dire kuyog si DJ Khaled. One. I'm the one. Gunsa man mo diha. Kuya ba? Sumagay na kita, Bi. Teta, di ba? Okay na kita, Bi. Hindi na, bagay para na ako, Bret. Going ready. Ay, may flash.
Okay na. Magkara na i-flash. Sige, isang mat. Pulong lagi. Lubat ko. Ito na ng tao, sige. Thank you guys, and Wala pa, like and no? subscribe. Hadro tanong sa na. Guys, that's all for the vlog. Like and subscribe. Thank you for watching Zian. Add me on Instagram. Ano sa pangalan mo sa Instagram? UA DJ. Di ba DJ Khaled man ka? So ikuan daw. Shagit daw. DJ Khaled. DJ Khaled! Yeah! Hey! Kailangan ko sa colors. Hi, hello. James Charles ng Dipolog. No, ano? Guys, kaniday guys. Karon, unsa taron date? 19. 19 na meron. So agsa 10. Kung amo kita sa vlog. Vlog number 8. January 10? Oh, January 10 na to. January 10? Pani? Hindi ko natulog. Mo ni aga mong snack adto. Naragyapon pero kaon nagyapon. Ngitan ko sa akong assistant.